Mga igsoon uban sa atong katuyuan nining santos nga misa ato sa hinumduman diha sa atong pag-ampo ang tanang mga masakiton ug mga tigalima kanila. Iapilusab nato ang tanang intensyon, petisyon ug mga pasalamat sa mga debotos ni Señor Santo Niño. Mga igsoon, naghiusa kita karon isip usa ka banay sa Dios sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagig-usa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanin. Mga igsoon, karong adlaw ang tibok simbahan nagasaulog sa kapistahan ni San Bonifacio, usa ka obispo ug martir. Ug aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, diha sa kadali nga kahilom maghinulsol kita sa atong mga sala ug pangayoon ta sa Dios ang iyang kapasayloan. Sa iyo kaayo Pinoy kaloy kami kita agumao kaloy kami nga nag-aabot sa kaliwasan dito Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, si San Bonifacio nga martir mga maunta alang kanamo, aron ang pagtuo nga iyang gitudlo sa baba ug iyang gitiman-an sa dugo, among mahuptan nga malig-on, pinaagi sa among mga buhat, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan gisunod mo ang akong gitudlo, ang akong kagawian, ang tumungkos sa kinabuhi, ang akong pagtuo, pagpailop, paghigugma, pagkamainantuson sa mga paglutos o mga pag-antos nga nahiaguman ko. Nasayod ka sa tanang nahitabo kanako dito sa Antioquia, sa Iconio o sa Listra, ang makalilisa nga paglutos nga akong giantos. Apan giluwas ako sa Ginoo niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun diha kang Kristo Jesus lutuson gayod. Apan ang mga dautan og tigpakaaron imnon musamot pagkadautan, manlimbong sa uban o malimbungan usab sila.
Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituhuan. Kay nakaila kaman sa nagtudlo kanimo niini og nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan nga arang makahatag kanimog kaalam nga maghatud ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila. Naigugma sa imong balaod. Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila. Manay gugma sa imong balaod. Bisan ang akong magugukod ug ang akong mga kaaway, daghan wala ako mutalikod sa imong mga balaod. Ang kamakanunayon labang timaylan sa imong pulong. Ang tagsa-tagsa sa imong matarong nakasuguang malong taron. Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila. Manay gugma sa imong balaod. Mga prinsipe nga nagagukod kanako sa walay matarungan. Apan ang akong kasing-kasing nataha sa imong pulong. Sila nga nahigugma sa imong balaod, may dakong kalinaw. Ug alang kanila nga walay makapandol. Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila. Manay gugma sa imong balaod. Nagapaabot ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. O gituman ko ang imong mga kasukuan. Gibantayan ko ang imong mga sugo ug ang imong mga kimbutan. Kaya ang tanan kong mga dalan ana sa imong hatubangan. Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila. Ganay gugma sa imong balaod. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta ang Ginoo Jesus, awit sa pagpagdayeg. Alleluia, alleluia,
ninyo. Maanak sa kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Samtang nagtudlo si Jesus didto sa templo, nangutana siya, unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David nga si David dinasig sa Espiritu Santo miingon man, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniyang Ginoo. Busa, unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Ang dakong panon sa mga tao, malipayon nga namati kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygod ikaw, O Kristo. Ang dakong panon sa mga tao, malipayon nga namati kang Jesus. Mga igsuon, diha sa atong mga pagbasa karong adlawa, naghatag kini og duha ka importante nga kamatuuran diha sa atong pagtuo. Ang una, ang gahom sa pulong sa Dios diha sa atong kinabuhi. Busa, mamalandong kita. Unsa man ang atong makuha diha sa atong pagpaminaw ug pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ato ba kining gidala ug gipuy-an diha sa atong kinabuhi? Ug ang ikaduha, unsa man ang atong pag-ila kang Jesus? Siya ba ang atong Ginoo o siya ba ang atong gisundan diha sa atong pagpuyo? Mga igsuon, diha sa unang pagbasa, gidasig ni San Pablo si Timoteo nga magpabilin nga matidud-anon sa pagtulunan nga iyang nadawat. Gipahinumduman ni San Pablo si Timoteo nga diha sa kasulatan na ang kasulatan gikan sa Dios ug mapuslanon kini diha sa pagtudlo, pagbadlong, pagtulid ug paggiya sa usa ka matarong nga kinabuhi. Sa laing pagkasulti mga igsuon atong pagkahinumduman na ang pulong sa Dios dili lang mang usa ka sinulat o pahinumdum o giya na atong sundon. Kay atong pagkahinumduman na ang pulong sa Dios dakong buhi. Adunay gahom diha sa pag-usab sa atong kasing-kasing ug paggiya sa atong kinabuhi. Busa atong pamalandungan pag-ayo. Giunsa man nato paggamit ang pulong sa Dios. Giunsa man nato pagpadayag ang atong paghigugma sa Dios. Kay atong pagkahinumduman na diha sa pagpadayag sa atong gugma sa Dios, ang klaro kaayong tubag, mauman na atong sundon ang pulong sa Dios. Kay daghan ug ubay-ubay ra ba kanato na ang balaang kasulatan nakadisplay ra sa atong altar, di ba? Wala gani nato basaha. Busa, again, atong pagkahinumduman na ang pulong sa Dios mao ang atong kahayag sa atong kinabuhi. Kung ato kining basahon, kung ato kining pamalandungan, ato usab kining puy-an diha sa atong kinabuhi. Ugani atong pagkahinumduman niining atong pagsimba, niining atong pagkayusa, ang pulong unta na atong nadungog
na atong nabati, ato untang dadon diha sa atong kinabuhi. Diha usab sa atong ebanghelyo mga igsuon, si Jesus nangutana ngadto sa mga magtutudlo diha sa kung si kinsa ang Mesiyas. Gipadayag sa atong Ginoong Hesus nga sumala sa kasulatan ang Mesiyas labaw pa kaysa anak ni David. Siya usab mao ang Ginoo ni David. Dinhing pamaagia gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo ni Jesus ang kamatuuran. Ang kamatuuran kung asa siya gikan. Hilangduman nato na ang Ginoong Hesus dili lang siya ang magtutudlo kay diha sa kasing-kasing sa atong pagtuo, siya ang atong Dios. Siya atong Ginoo. Siya atong manluluwas. Busa importante kaayo usab diha sa atong pagtuo. Kung andam ba kita namudawat ni Jesus isip atong Dios. Yes, ang kuno nato na si Jesus gitan-aw sa kadaghanan isip tao o moral na ehemplo sa kinabuhi. Apan atong pagkahinumduman na ang atong Ginoong Hesus labaw pa sa modelo sa pagtuo o giya nato aron kita maluwas. Kadiha sa mata ug sa kasing-kasing sa pagtuo ang Hesus nagilansang sa krus na namatay ug nabanhaw atong Dios. Aduna siya katungod diha sa atong kinabuhi, diha sa atong pagdesisyon, diha sa atong relasyon ug sa kinatibuk-an natong kinabuhi. Parte ang Ginoong Dios, Ginoong Hesus. Busa mga igsuon diha sa mensahe sa atong pagbasa karon, naghagit og nagtudlo kini kanato nga na magpabilin kita diha magpabilin kita nga lig-on ang atong pagtuo diha sa pulong sa Dios. Ug ilhon nato diha sa atong kinabuhi nga si Jesus atong Dios. Kung ang pulong sa Dios ug ang atong pag-ila kay Kristo mo ay sentro sa atong kinabuhi, usa-usab kini kahagit na andam kita namuhimo sa mga maayong lakang, sa mga maayong buhat, na kita magpadayon diha sa paglakaw na anaa uban ang Dios. Hagit kanatong mga Kristiyanos na bisan asa kita maila diha sa atong kinabuhi si Kristo. Kayang matag usa kanato hulagway man sa Dios nga maluluy-on ug mahigugmaon. Busa mga igsuon hinaot unta nga diha sa atong pagpadayon sa pagpamati sa pulong sa Dios, diha sa atong pagpaningkamot na atong ilhon si Kristo na atong Ginoo, hinaot unta na kini mapadayag diha mismo sa kinatibuk-an natong kinabuhi. Bisan pa man adunay mga hagit na atong gipas-an. Sama bitaw sa giingon ni San Bonifacio na karon atong gisaulog na kapistahan, magpadayon unta kita musalig sa Ginoo. Ang dili nato makaya diha sa atong kaugalingong kusog, ato unta kining dad-on diha sa grasya ug tabang ni Kristo. Kay pagkahinumduman nato na ang Dios na hinumdum kanato, na ang Dios milakaw uban kanato. Busa sa tanang hagit na atong natagamtaman sama sa gihilarawan sa atong unang pagbasa sa pagpahinumdum ni San Pablo kay San Timoteo, pagkahinumduman nato na ang tanan lihok gikan sa Dios. Amen.
Mga igsuon, ang atong pagtuo kang Hesus mao ay nagiusa kanatong tanan mga sakop nining katilingban. Diha sa iyang ngalan ipadangat nato ang atong mga katuyuan ngadto sa amahan. Muingon kita, amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magmakugihong musangyaw sa kamatuuran, mahitungod sa pagkadiyos ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang kahiusahan, ang kalinaw, ug ang panag-uyon mamahimong tinuod ilabi na sa mga nasod diin ang mga katawhan na nag-antos sa dili maayong pagtagad tungod sa managlahing kaliwatan sa estado sa katilingban o sa relihiyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga batanon makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa pagkinabuhing maalagaron. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga adunay balatian makadawat og kahupayan ug kusog gikan sa mga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang sports mamahimong paagi alang sa panagdait, panagtagbo ug dialogo taliwala sa mga kultura ug mga nasod ug nga mapagsiugda unta kini sa mga mithi sama sa respeto, panagiusa ug personal nga kalambuan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanato nga ang halangdon Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa mga kanungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal nga namatay na malinawong makapahulay didto sa gingharian ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan ni Jesucristo, mila kami nga ikaw ang bugtong namong Ginoo. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang akog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa ginawa sa karvisyo gikan sa imong mga kabut, alam sa pagdayo pagimaya sa iyang ngalan, alam sa pagkapaslanas, tibuok na iyong santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining hinalad nga mga gasa, tungod sa imong kamangyatagon kining mga gasa, maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma, nga gipadaog kang San Bonifacio, batok sa tanang mga pasakit sa iyang lawas, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo nga naa kaninyo, Manaw sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ipayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Ayon mataro. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaya ang imong santos nga martir si San Bonifacio sa pagsunod sa panag-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo.
ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 nga Ginoo, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan. Daygon ang nalangin sa ngalan sa Ginoo, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan, Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon, dawata kini upang inom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, managtagpos ka mo. Pinaagi sa imong Diyos, upang kabalang luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga motubang ug malagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug ni San Bonifacio, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug biha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
O karon magiusa kita sa pagtawag sa Dios atong Amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug maylayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay umay kitarikan ang gaun ang himaya hangtod sa kaangkuran. Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaan sa kanimo, Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong kayusahan ug panag-inigsunay. hurdar sa Diyos nga nagawatan sa sala sa kalimputan kaluin kami. Hurdar sa Diyos nga nagawatan sa sala sa kalimputan kaluoy kami. Hatagin kami sa kami. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulaan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, kapanipamulong lamang ug mamaayo. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kaligon sa kalag, nga midasig kang San Bonifacio imong martir, sa pagpabilin nga magmatim mo namano nimong alagad, ug sa pagkapanaog diha sa kasakit, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita.
O Senyor Santo Niño, Ikaw ang among hari ug ang among Dios, nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagruso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og suduo nga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tuloy kami pinagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Naghalad kami karong adlaw sa among hula ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghiskot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa kidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, na kami magbaton sa gugma alang kanimo, na dili kami magpatuyan sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mutang sa kalabutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabatidayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kapanghihatagon, pawagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kagogi. Himuha kami nga makinadmano dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalakman, mapailubon diha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tuloy kami, hinigugmang Santo Niño, sa kawalay bili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, makigugma kanimo ug mag-alakad kanimo, dinhi sa yuta aron kami magmalipayon luban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo nga to kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangi kami. Kunang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og among ulog mga kamot dili na makabuhat og kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisok-kamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O O Senyor Santo Niño nga nagingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug abihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo ang hatag sa imong Dios ng gugma. Aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himuha o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-umaw kanila, nga imong giligon pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen.
katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami at umangon sa imong santos nga larawan. Ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong nga kasing-kasing. Himuha nga among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumong nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag ka namo ng grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Wa diri ka namo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata, pamati ang among pag-ampo ug ipadala ka namo ang kalipay ug ginabang aron kami magdaig kanimo uban sa samahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanak sa kanimo. Idoko ang inyong mga ulog, pangayuon ta ang panalangin sa Dios. Ginoo, bantayi, kanunay ang imong katawhan, aron malingkawas kami sa tanang dautan, ug mag-alagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagaang nga Dios, Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa, lakaw kamo nga puno sa gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva